Minor damages lang ang nahitabo nga danyo sa parte sa Bukana Bridge sa Davao City atol sa inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon kaganinang buntag. Sumala ni Dizon, wala naapektuhan ang main structure sa mismong tulay. Hinungdan nga wala na kinig disirado o nagpabiling maagian sa mga sakyanan. Expansion joints lang matud pa ang naguba ug maayo na sab gilayon kini. Gani padayon ang pag-repair ni ini sukad naguba ato sa magnitude 7.8 nga linog sa maasing Sarangani kung asa nakabati og intensity 5 ang Davao City. Humanon matud pa ang maong naguba nga bahin sa tulay sunod sa gibana-bana ang 3 hangtod 5 kaadlaw. Dugang ni Dizon nga tutukan karon sa ahensya ang pag-ayo sa mga naguba nga infrastruktura sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental ug sa Matanao, Davao del Sur. Ilabi na ang mga tulunghaan. Nag-deploy sab sila og mga personahe sa Davao Occidental ug Davao del Sur ug nakig-alayon sa mga lokal nga kagamhanan alang sa tabang sa mga nalinugan, subay na sab matud pa sa mando ni Pangulong Bongbong Marcos. Nibiyahe sab si Dizon padulong sa Jensan aron i-assess ang mga nagubang infrastruktura tungod sa linog. So safe siya, na-check na rin yung ilalim, safe. Meron ngang yung mga tawag nila, yung expansion joint lang medyo nagka-problema lang ng konti. Pero within 3 days to 5 days, tapos na lahat to.